What's up mga Atsup? Welcome back sa akong channel. At doon na napud tayo video karon. Kabahin sa smartphone gimbal nga Moza Mini MX. Kaning gimbal mga Atsup, mao ni ang ginagamit para mas hamloy ang imong video. Nindot ning gimbal gamiton pang vlog ay maski maglakaw mo or magdagan, dili kayo siya shaky ang imong video. Nindot po ni siya gamiton sa mga cinematic footage. Napalit na ako ni sa online shop mga Atsup, sa tan.aw shop. Kung Davao area lang mo mga Atsup, pwede ninyo siya i-contact sa iyang FB page. Dagan po siya mga online items. Ang nakanindot po ani mga Atsup, mo offer siya og layaway plan. I-charge lang ninyo siya og 2 hours and a half mga Atsup, og 24 hours na ninyo siyang magamit. Akong ipakita sa inyo ang unboxing, ug unsaon pag-setup, ug ang iyang mga functions ug features, ug dili na nato dugay-dugayon pa. Tara na! Alright mga Atsup, ito na ning abrihan ang smartphone gimbal nga Moza Mini MX mga Atsup. Product by Godsend. Mga po siya mga QR code. Kung bago pa mo sa akong channel mga Atsup, palihug kog like, comment og share, pati subscribe na lang pod mga Atsup, ug pakipindot sa notification bell aron updated mo sa akong mga umaabot nga mga videos. Charan! Card sa iyang magic app ato aning i-install niya. Kaniyang strap holder og charging cable type C, ug ang iyang instruction manual mga Atsup. Ug ang gimbal foldable siya mga Atsup. Tapos ang iyang kabugaton 412 grams sa iyang papel. Ug napod siya ipakapin sa bubot. Napa siya isa ka karton mga Atsup. Yang sudlanan. Wapo yung sudlanan mga Atsup oh. Murag ligon po siya. Ug iyang mini tripod. Ito ang ibutang iyang tripod mga Atsup. Paghuman akong ipakita unsaon pag setup mga Atsup, ug ang iyang features ug pati iyang functions. Na siya instruction sa pag-unfold pa right nato mga Atsup. Alright. I-unlock po nato siya daan diri mga Atsup. Paghuman diri pod sa pikas. Naapod siya sign kung asa nato ibutang dapit ang camera sa atong cellphone. So ato na ning ibutang ang cellphone mga Atsup. Up to 280 grams pod ang iyang kabugaton nga makaya ani nga cellphone. Ilong press lang nato iyang power button para i-on mga Atsup. Atsup. I-connect na nato ang gimbal ug ang cellphone mga Atsup gamit ang Bluetooth. Paghuman i-download din ninyo ang Moza Genie app sa Play Store mga Atsup. Paghuman i-connect lang nato ni mga Atsup. Atsup, connected na siya. Testingan nato niyang joystick. Tilt nato pataas. Tapos pababa pod. Paghuman i-right nato. Mo pan pod siya right. And then left pod mga Atsup. Ning button sa iyang left sa taas, mo zoom in na siya. So zoom out pod siya mga Atsup kaning isa sa baba. Tapos ang iyang resolution mga Atsup na siya 720p, na po siya 1080p o 4K. Atsup kay na siya 4K. So basin magdepende pod sa iyang cellphone. Tapos naapod siya
frames per second, 60 frames per second, 30 frames per second, o 24 frames per second mga Atsup. Naapod diri iyang modes, pan and follow, napoy tilt o FPV mode. Pag human kaning sa baba, settings niya, na siya live mga Atsup. So pwede mag live stream. Napod siya anti-shake. Napod siya focus and exposure mga Atsup. So mo niyang exposure, lock ni mo. Pati ang iyang focus. Tapos kung mag zoom ta, na automatic double tap lang nato ni plus sa taas. Nindot ning ingon ani mga Atsup kay maka vertigo effect ta ani. Tatong testingan pag human. Tapos i-double tap ko nimo ang sa baba, mo zoom out siya. I-single tap na to ang power button, mo automatic record siya sa video. So atong i-tap pod, automatic stop siya. Double tap, change to photo. Tapos double tap balik sa video. Triple tap, mag-portrait mode siya. Tapos i-triple tap na to balik. Mabalik ni siya og landscape. Tapos sa trigger button niya mga Atsup, single tap, face recognition siya. Tapos ibalik nimo, mo-unlock siya. Sa double tap, mabalik siya sa iyang center. So ang triple tap pod, mo change siya sa front camera. Tapos testingan nato yung face recognition. Ito lang i-draw atong dagway. Follow na ni siya. Mindot ni siya pang sports mode mga Atsup. Ug labi na pang vlogging. Kay mag-follow gid siya sa imo. So, testingan nato niyang magic app. Mao ni siya tong naay mga template mga Atsup para mas dali ang imong video. Na siya mga recordaan kung sa imong buhaton, imo lang siyang i-follow. So testingan nato ni mga Atsup kani. Naanap ko ni siya background music daan mga Atsup. Testingan nato ni sa bulak. So, wala man tay sakyanan. Sino nangyari? Dire lang sa ta sa bulak. Pinduton lang nato ni. Tapos i-follow. Naapod siya yung mga filter mga Atsup. So pili lang ka diri. Dagan siya mga filter. Click natong FPV mode. Na siya inception mga Atsup. Ito lang ikuan sa right mo tuyok siya. Atsup. Naapon ni siya hand gesture mga Atsup. Ikuha na natin peace sign. So mo play na iyang video. Atsup Boulevard. Tapos i-stop na to. Pwede po na to ni i-move yung handle mga Atsup. So pwede ka magunit patakilid. Tapos i-close na to ning tripod niya. So handheld siya, duha ka kamot. So mas steady siya. Pwede pa ni may balik kung asa ka comfortable mga Atsup.